aron masiguro nga adunay igong masustansyang pagkaon ang matag pamilya, padayon nagihatagan og kahibalo sa DSWD ang mga benepisyaryo sa 4Ps kabahin sa food security o seguridad sa pagkaon. Pinaagi sa Family Development Session o FDS, gitudluan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga pamilyang benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa praktikal nga mga paagi aron mapadayon ang supply sa masustansyang pagkaon alang sa ilang pamilya o komunidad. Sa Barangay Mantalungon, Dalagete, Cebu, gipahigayon ang usa ka FDS nga nagtutok sa Sustaining Food Security for the Family and Community. Atol sa sesyon, nakatuon ang mga partisipante kung unsa ang food security, unsa ang mga hinungdan nga mahimong babag niini, o unsaon pag-atubang sa mga hagit aron masiguro nga adunay access ang pamilya sa igo, luwas ug masustansyang pagkaon. Gihisgutan usab ang pipila ka hinungdan sa food insecurity sama sa kakulang sa infrastruktura, ubos nga kita o kapobrehon ug mga kalamidad. Gipasiug daw usab sa FDS ang kamahinungdanon sa pagbaton og positibo ug solution-oriented nga paglantaw. Giauhag ang mga pamilya nga mahimong mas mamugnaon sa mga anak nilang kapanguhaan aron makatubag sa ilang panginahanglanon sa pagkaon. Alang sa usa ka 4Ps partner beneficiary nga usa-usab ka mag-uuma, dako o ikatabang ang pagpananom dili lamang sa pagkaon sa pamilya kundi usab sa pagbudget sa ilang kita. Isip usa ka mag-uuma, masinati jud namo ang kalisod usahay. Labi na gyud barato among pananom dayon gamay ra og ani. Usag gyud dako kaayo namo ning kuan ang pag-budget sa amo ang kita. Kay imbes nga mamalit mi og utanon, naa na may makuha sa amo ang palibot. Ug usa pa pod og sobra, naa po mi ikabahin sa among mga silingan ug amo po kining ikabaligya aron dugang income o extra income namo sa amo ang pamilya. Ug pinagi usab sa family development session, among nagpahinumduman nga ang food security nagagikan gid sa among panimalay. Og basta bisag gamay ra og lugar, basta makugihon lang og maalamon sa pagpananom ang pamilya makakuan gid og sumasustansya ng pagkaon. Pinaagi sa Family Development Session FDS, padayon nagihatagan sa DSWD og praktikal nga kahibalo aron mas mahimong mas responsable ug mas lig-on ang mga pamilyang 4Ps. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Field Office 7. Kini si Kerwin Macopia alang sa DSWD Central Visayas Update.